Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manao sa kaninyo. Kining atong misa Lunes sa ikaduhang semana sa Adbyento mausad ang atong unang adlaw sa atong Triduum Mases para sa ulog sa solemnidad sa Immaculada Concepcion karong Pitsa 8. Iampo nato uban sa mahal nga Birhen Maria nga mohari unta ang kaputli sa katawhan, kaputli gikan sa buling sa sala, ug makabot unta ang kalinaw ug kahusay sa tanang mga nasod, labi na dinhi sa atong kaugalingong nasod. Ug nga ang ato usab nga mga benefactors and donors nga padayong ng suporta nato pinaagi sa ilang pagpalit og mga slots para sa atong projects, hatagan sa sila og kalimpyo sa hunahuna og kasing-kasing. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita padangata sa imong atubangan Ginoo ang among mga hangyo, ang lunsay nga mga tinguha sa among pag-alagad kanimo, makaandam unta kanamo sa pagsaulog sa dakong misteryo sa pagpakatao sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Magmaya ang kamingawan, ug mulambo sa disyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay, ug mahimong matahom sama sa bukid sa Lebanon. Ingon katabunok sa Carmel ug sa Saron. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon ug gahom sa atong Dios. Busa liguna ang mga kamot nga wala na'y ungoy, ug ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakamsan sa paglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol, maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw, ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay dito sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Ang kaniadto balas nga init kaayo, mahimo ng usa ka linaw, ug ang nanliki nga yuta, mahimo ng tinubdan sa tubig, ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong ray na nubo, ug ipuy-an sa mga lubo, manubo na ang mga sagbo. Dito may usa na kadakong dalan, ug nganlan kinig
dalan nga balaan. Dili makahimo pag-agi niini ang mga makasasala, ni mahisala ag dito ang mga buang-buang. Walay liyon nga moagi niini, og bisan unsang mananap nga manunuko. Kay ang mga linuwas lamang sa Ginoo, mao'y paagion niining dalana. Unya mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit og malipayon sila hangtod sa hangtod, ug ang kasubo ug mga panghupaw mahanaw sa dayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang atong Dios moabot aron pagluwas kanato. Ang atong Dios moabot aron pagluwas kanato. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. O Ginoo, kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Haduol ang iyang kaluwasan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa yuta. Ang atong Dios moabot aron pagluwas kanato. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta. Ug ang katarong mudung-aw gikan sa langit. Ang atong Dios moabot aron pagluwas kanato. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan. Ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang atong Dios moabot aron pagluwas kanato. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Wala sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw Ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtudlo si Jesus, dihay pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto. Gikan sila sa mga kalungsuran sa Galilea ug sa Judea, ingon man sa Jerusalem. Ang gahom sa Ginoo diha
kang Hesus sa pag-ayo sa mga masakiton. Unya may nangabot nga dalag usa ka paralitiko nga giyayungan nila sa higdaanan, ug naningkamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa atubangan ni Hesus. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop ug giukab nila ang pipila ka tisa. Unya ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa atubangan ni Hesus. Pagkakita ni Hesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tao, "Higala, gipasaylo na ang imong mga sala." Unya nagkanayon sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylog mga sala kundili ang Dios lamang. Apan nasayra ni Hesus ang ilang hunahuna o giingna niya sila, "Nganong naghunahuna man kamo sa ingon? Hain ba'y sayon? Ang pag-ingon ba gipasaylo na ang imong mga sala, o ang pag-ingon ba bangon og lakat?" Ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala. Busa iyang giingnan ang paralitiko, "Ako nagsugo kanimo, bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Diha-diha mitindog ang paralitiko atubangan sa tanan ug gisakwat ang iyang gihigdaan ug unya mipauli nga nagdahig sa Dios. Natingala pag-ayo silang tanan ug uban sa kahadlok ilang gidahig ang Dios sa pag-ingon, pagkakatingalahan gayod sa atong nakita karong adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygo ni ka, O Kristo. Ang atong tubag sa salmo nindot kayo nga sugdan sa atong pamalandong. Nagkanayon kini nga ang atong Dios moabot aron pagluwas o pagtiwas. Aron pagluwas kanato. Nindot kay paminaw, no? Ganahan mo? So luwason ang imong utang. Luwason di na ka makautang. Kay unsaon pa niyo kasagaran mangutang ta para pa ospital. Nya unsaon pa man pagka-ospital nga igo na lang niyang ingon bangon. Awa na. Akong papa unom ka tuig paralyzed. Si Pedro akong maguwang hangtod karon 30 na ka tuig kapin paralyzed lang yapon. Pero og si Kristo diay og naa ignora bangon. Bangon, pasanon pang iyang gihigdaan. So, why imposible? Matod pa diri sa unang pagbasa, inigabot sa Ginoo, pastilan, ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog, ang mga bakol maglukso-lukso na kuno. Ang kana kunong disyerto nga porting inita, mahimo ng linaw, mahimo ng tuburan sa tubig. Ang wagi manubo nga tanom, basta managko na mga tanom. Sunan ka na, kanindot ana. Tuo mo na. Anong hinay mo kayo inyong tubag? Mutuo, dili. Nya, kumusta maron sa inyong balay? Nakautang pa mo o wa na? Mo, nakaiwa man mo mutuo. Ang atong gituhuan dili sad padiroy kanang ang Ginoo mukutabang ramana niya kanang ko magyud mangutang mangyud ta kay
di gud paigo ang atong namang gipanahon dili paigo atong sweldo. Di oy basta nagsunod ka sa Ginoo di jud ka makautang. Si Mother Teresa of Calcutta, sila St. Francis of Assisi, o tanan nga mga nag-atiman, St. Vincent de Paul, St. Gian Bosco, nag-atiman man gitong mga masakiton, 40 pag yung daghana silang giatiman, apil pa ng mga orphans, apil pa ng mga tiguwa nga wa na nag-atiman. Wa man kautang, sige ramang panghatag, nga naman, kay ang ilang gibatunan nga ang Ginoo mo hari gid unta sa ilang kinabuhi, maunay number 1 mo na nga ngatong pagampo sa amahan namo gauna gyud moabot kanamo ang imong gingharian. Kay maghari lang gid ang Ginoo, siguro gyud wa nay problema wa na gyud. Kay kun di na jud ka maayo, patyon man sa ka. Parihang St. Teresa of the Child Jesus, di naman maayos iyang tuberculosis, patay. San Roque, di maayos iyang sakit, patay. Pero wa mamatay nga nag-aguni, nag-antos nga kanang murabag ga selpiti ba, namatay nga malinawon og malipayon, murabag disyerto naman gito silang kinabuhi, no? Disyerto na gito kay karamang wala na itambal nga makaayo, wala na gani kayo nag-atiman, lonely kay ka, dili na ka makaapil og kaning mga party. 5 guto ka tuig St. Teres nagsigig antos, di nakakaapil. Si San Roque gipreso pa gani hantod namatay, iro na lang gani mo'y naghatag niya pagkaon. So ano bang, og ato ng tanawon, murag disyerto ba, kanang murag batag, wa na'y lami, wa na'y makita, nakaagi na mong disyerto? Wa man si disyerto din sa Pilipinas. Good, ako, nakaadto kog Amerika, labi na ka ng area dias Nevada, 40 gina ka disyerto, murag nag-iusay mo, travel og tag 3 hours, ang dagan sa sakyanan, kung atong i-convert diri, kay miles Manila dito, i-convert na to dire, abot siguro tag 120-130 kilometers per hour ang dagan, taggurha tagutlo ka oras magdagan, wa kay makitang balay. Ang karsada porting street ay iglingi ni mo sa kada kilid, mga bato ra gyud, kana ra yung brown ba, kana mga murag ano, mga bunbun bitaw nga nag-ana, yan ay mga bato nga color puwa na itong nya. Ang tanong, wa gyud tanong luoy kay naon ba, pero parte naghana nga ito mag-agi mga sakyanan. Niabot man tanin disyerto amo lagi kanang bang way puol sana kanang monotonos kayo ba, lakaw-lakaw ko dito kausa sa subdivision nga akong gipuy-an, mga 2 ka semana kong gapuyo dito, napuo ka adlaw ba to, gipulan kog lakaw may man din sa ato maglakaw ta na mga lang kanang anam si mga langgam tong gagmay adag ko maganing uban, pero anang yung sana mingaw makapa lonely. Pero kung naay Ginoo, way mingaw, way lonely. Manabita kami mga pare pangutanon mi, Father, lonely kayo mo na lagi, we are alone but not lonely. Nindot paminaw, no? You are alone but not lonely. Pananglitan, ang asawa giharian sa Ginoo, niya ang bana di na mauli, di kina siya mag-uol nga naman kuyog niyang Ginoo. Muna iguli sa bana, relax ra gyud na siya mudawat sa bana, mura lang ang bana kuyog kanunay ba ana. Pero kana mga asawa nga biyaas bana niya malonely dayon, oy mangitag lain ang mga bana sad nga biyaas asawa kay ni abroad na ingon di madaoy lonely kayo niya ang tuwa sa abroad siya bugnaw kay diri niya lonely pag yun ngita sa lain, wa may Ginoo, di ba? Nakaron unsaon man aron ang Ginoo ni anato, ang mahal nga Birhen Maria gisudlan og Ginoo tungod kay limpyo siya ang iyang kasing-kasing. Hinoon especially
made gining mahal nga birhen kay pagpanamko niya pagsugod niya turok sa tiyan siyang inahan nga si sa tuinganan ng inahan ni Mama Mary Ana Santa Ana pagmabdos ni Santa Ana ni Mama Mary wa gialihan sa Ginoo daan aron pinaagi sa grasya sa Ginoo gialihan daan nga dili katapot niya ang original sin ngano man tungod kay gustos Ginoo anha siya mataw sa mahal nga Birhen Maria sama siya sa Eva ba si Eva di ba si Eva mamuntoy unang babae gihimos Ginoo gikan sa gusok ni Adan so immaculate putos Eva wa putos siya sala pagkatao niya pero natintal masyawa di dito gasugod ang sala nya mutapot na nato ang original sin tanan ingong Ginoo asa man kusod og taguangkan kay gusto man siya magpakatao aron iyat ang luwason asa man kumusod og taguangkan nga kana bang limpyo wala pa may bunyag sa una di ang tanan yung tao pulos gyud nakasala matud pang San Pablo gahimo siya bag-ong babae pamasin mudaog ang maong babae batok sa bitin nga nagtintal ni Eva muning si Maria gitawag og ikaduhang Eva or bag-ong babae ang image ani wa man dita kabutang diri kana bitang sa Legion of Mary kana di ay sa Milagrosa kanang dako kay diha nga kanang shrine diha statua nang dako kayo dako kay nang os bitin giyatakan mo na image sa Immaculate Conception mo to yatakan si Maria kay wa man gyud ka sa iya man yung gisunod ang Ginoo mao tong nataom Ginoo diha niya nilingi ako na imong tupad ing nanakay Ginoo diha o naay bitin yung matan ako na ba ina unsa may naani mo Ginoo o bitin ambot lang na uban nagsimba hasta ganining gawali pero ang suod kasing-kasing bitin dili Ginoo nya ilhan ani mo basta naa gani Ginoo wa kay kaguol wa kay kabalaka wa gyud kay reklamos kinabuhi kontento kaayo mura lagi wa na bay disyerto ba wala nay kasakit mo na si Kristo niingon ang anak sa tao nga natawo gikan ni Maria nga mao siya dunay gahom sa pagpasaylo sa mga sala o sa pag-ayo sa mga masakiton unsa may una niyang gibuhat ang pagpasaylo gyud sa sala mo na mangayo gitag pasaylos Ginoo niya mangumpisal nya human mo desisyon nga di na kita mo balik sa sala niya mabalik wa tuyo tungod sa kahuyang balik na sad kag pangayog pasaylo pero i-desisyon gyud nga di na ka magpakasala og paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala mao ra na siya mabitan na ka nang nagpuyo-puyo padir unsaon man namo nga makakalawat mi nako pagbuwag mo puyo nya pangumpisal nya ayaw na mo pag sex kana wa na ipakita las publiko nga nagbuwag mo puyo hasta sa nang mangutanan nako padir dili day mi pwede mangumpisal nga kaming nagtipon pulos babae na puyo-puyo na uban sad pulos laki nako nagbasol gyud ka buwag og puyo anang imong katipon diha na pariharan nimong gender or sex buwag diha nya pangumpisal wa na malawat na ka ana ba so unahon gid ay ang pagwagtang sa sala mo na puy-an din ta Ginoo tanawan ng taong makasasala di ba murag disyerto ang naong ugat gusmod way kalipay ano bang murag way kinabuhi maghinok to ngano ka maman lain mo kang naong murag wa man koy tagad-tagad ay lang ka okay naman ko kanang bati kay pero kanang naay mga mapasaylo na ang sala wa nay sala oy
jolly kay nagnaon. Kusog mga kay na mo palit og slot kana mga kwan ba kana mga wa kay sala mo bitang nako kining atong gipamaligya nga slot mo determine pud ni siya sa ato bang mga online parishioners inana daghan man ni kaayo 126,000 na ganang subscriber lang ang mga viewers daghan kay nas tanan pero hinay kayo ang palit mag-imagine ko ba malit lang tag sa kaslat nganong hinay man kasabot nako tungod kay kasagaran pulos dagkog sa apil na ning nagwali dagkog sa baka nang nakisa di ka ganahan mo share sa imong isig katao daw kay kastanan para ng mga manuyupay daw kay nagkwarta mangawat pamanggani tanawa na mga hangol kay kwarta kana mga materialistic mangawat pamanggani mo share na bahinoon pero nana nimong Ginoo sus magbutok-butok imong dughan bisag labandira mo palit gyud og slot bisag midra mo palit yung slot buta masahista mo palit yung slot limpyo man kasing-kasing na siya sige katapusang lingi sa imong tupad ing na namiya na tagsala aron kapalit tag slot namubiya na ta sa tong sala ha aron kapalit tag slot lingaw ra ba ko kay ala ni abot na ta og 14,000 ala slot pero gamay ra kay lapas 14,005 slots di ba kanindot ana halin-halinan kita gahapon mga 141 atong halin gahapon ka slots so basin pa di ay abot na ginig 15 16 ika-January kasugod na kita tingali ani og abli sa atong sugod sa atong project labi na yung mahurot ning napamay 40,995 ka slots mahurot ni hangtod January magtaghoy-taghoy na lang tani ingon na nas Brad Loloy og sila Brad Boy atong pastoral og finance ingon na nga bahala nagmamatay ng pariya ato ni nabitatay ko nabitatay pundo karon kasi kita ginuin taon ay taog patya Lord ay taog patya sige malagaan pero mahurot na ni naman secure naman ang kaning pagtukod mamingon na sila ako tanig jutay para ipahimog nitso anak niya na gamay ray makuha ni niya butang aglapidang kanang nindot-nindot okay ra kana mga 50,000 ay habilin sa ato mga 39 million kapin tukod na building no sige na manindog na ta himuon nato karon ang atong triduong masses mga igsoon sa iyang putli nga pagka gipanamkon si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva kinsa maoy muyatak ug mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva siya ang bag-ong sinugdanan diin matao ang bag-ong kaliwatan sa Dios isip iyang mga anak diha sa pagtuo sa tumang kalipay o paghigugma himuon nato kining pag-ampo sa triduom palihog mangluhod unang adlaw sa triduom tanan labing putli nga Berhen Maria gipanamkon nga walay buling sa sala gikan sa unang gutlo sa imong kinabuhi bugos gayud ang imong pagkawalay mansa mahimayaon nga Maria puno ka sa grasya, kay ikaw man ang inahan sa Ginoo, ikaw ang reyna sa mga anghel o sa mga katawhan. Mapaubsanon akong nangilaba kanimo, ang piniling inahan sa akong manunubos nga si Jesucristo, ang prinsipe sa kalinaw o ang Ginoo sa mga Ginoo. Mipili kanimo para sa ulusahong grasya o dungog, isip iyang pinili o ginigugmang inahan. Busa tungod niining dakong gahong ug dungog nga imong naangkon, malaumon ako nga pinaagi sa imong pangaliya,
Magakabuot usab ako sa samang kabalaan o kaluwasan. Rayna sa langit, nangaliw po ako kanimo, nga imong ipadangat sa akong manunubos, kining musunod nga mga panginahanglan. Sa hilom pangayua sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan, ang mga grasya nga imong gikinahanglan. Palihog manindog, sa matag pag-ampo ang inyong tubag, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtudlo sa kamatuoran ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang nangulo sa kalibutan, mupausbaw sa katarong, kalinaw o kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga kanunay kitang magbadasigon sa atong mga pag-ampo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ayuhon na sa ilang lawasnon og espirituhanong mga sakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga paryente o mga higala nga naguna kanato diha sa pagtuo, makadawat na sa ganti sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Langit nung amahan ug magbubuhat sa tanang butang, imong pagbuot nga si Maria, ipanamkon nga walay buling sa sala nga panulundon, dawata kining among mga pag-ampo nga mapaubsano namong gipangayo kanimo diha sa pangama sa putli nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo iyang anak ug among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg at paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay.
Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang nagibayaw hato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon
pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanina. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawatang sa masasala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O
O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Wait on the hillside in the peaceful, quiet night. Wait with the shepherds, soon startled with fright. Wait on the hillside and gaze at the star. Soon to lead the wise men, travelers from afar. Waiting for hope, waiting for peace, waiting for joy and for God's perfect love. Advent is waiting, the candles burn bright. Advent is waiting for Bethlehem's light. Wait for the baby's cry till pierce the silent night. Wait in the cattle stall for the holy child. Wait by the manger for such a joyous birth. Wait for the King of Kings, Savior of the earth. Magampo kita, magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaputli sa kasing-kasing. Ang ato lang buhaton mao ang pagbiya gyud sa sala, ang pagpangayog pasaylo ngadto sa Ginoo. Ang update no sa atong slots nga nahalin sa DOPS, nanay halin nato nga 14,005 slots. Yan napay available nga 40,995 slots para ning DOPS. Pakpakan na to ang namalit ni ini. Salamat kayo. Nga basig malimot mo na atay bagong special slots ang ikha. Edad ko halad alang sa kabos. 20,000 ka slots ang atong gipamaligya, tag 100 pesos per slot. Nga ato aning tumong nga atong mahalaran o mga gasa ang mga kabos binasi sa atong pagpasalamat sa atong mga edad or sa atong kinabuhi nga nadawat. Pwede sa inyong halaran katong nangamatay, no? Nga kay namatay ang uyuan nga niabot og 102 years old. Salamat ana. Palitan nimo og 102 ka slots. No, nana. Mura mamugwa maganahi. 20,000 mo yan siya raw di mo kapalit.
Kutob ni sa December 31. Sugda na to ni og sulti siguro ang atong kuan update ugma ba or sa Merkulis ba kaha. Depende lang sa atong pagsubay ani na nabasag kahay na malit ato nang paminahon. Aka mo din mamalit na mo ginay mo palit ani, no? Mana edad ko halad alang sa kabus. Ikhak 2022. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Salutaris hostia, Veceli pandis hostium, bella primunt hostilia, darubur fer auxilium, unit Trino qui Domino, sit sempiterna gloria, Kyrie